Cheers! Ah. Piso kayo na. Sabaw guys. Sus! Nyamos kayo. Shout out Mama Daday. Tsagahin mo ani guys. Maling hapon. Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. Magmukbang na buta ako. Yung akong pinakagwapa na akong asawa si Ador. Oh, si Ador. Day off man niya. Day off niya guys. So, magmukbang tag bulalo karon guys, no? Kani ay luto si Ador dire. Oh, kanian ay. Comment down below guys sa taga Cebu diha. Nahilig ani. Kumuta ay. Siyempre natay rice. Naputay ginamos. Oh, kasi hilig ginamos ya guys, no? So, way sa pagduha-duhal, sugod na ta. Ilawan na to. Ilawan na to ning minuto ni Ador. Si Ador galuto ani guys. Wah, Humok ka sa mais. Humok? Ano, simulat to. Sabaw be, sabaw. Sabaw guys. Itong rice. Rice ta. Humot kay guys. Ano ang mais ya oh? Dara. Ayun. Dara bukog ni guys, no? Awa. Kainit. Lawan din nato. Init koy. Pame. Humok ra? Humok. Ako na pressure cooker kay dili ko ka maumo. Gamit. Gamit. Mahadlo ko. Niya? Dapat ikaw ra. Nyamos kayo. Shout out Mama Daday. Tsagahin mo ani guys. Thank you, Mom. From Maasin Maasin. Southern Lady. Shout out sa taga Maasin diyan, no? Tapos na ang fiesta. Hatid ng pista sa Pugaling. Basig na mo yung mga kwanda guys. Makaon. Ubanin mo ninyo kaon guys. Maling hapon. Hapon. Sige na. Ano ka, oy? Sa katong wala pa kita sa atong feeding guys, no? Tanawan ninyo nga video. Pag Holy Week is barili. Ang kayong sabaw ka na, mas piso kay siya kay nakuan ang Gabi. gabi. Ha? Tektita be. Tektita. Namos eh? Ano kasi di? Yung magipsa ka na? Spicy kaya ang ginamos guys. 5 kasili. Nga. Daghan natang Bombay ki kay brato na ang sibuyas. Na? Me. Gutom ko eh. Ano ya? Ako garay sa kinang udto. Kuya wala kang tingog. Okay so. Yan pa kaya. Awa. Me. Piso kayo na. Sabaw guys. Sus. Kayo. Dahon di dahon. Ipito juga siya love kay ko ang gabi gino na ko an. Okay, ang dugo. Basta ang ko an. Kanang kalabasa. Kanila ang dili kayo. Sa katong dili ka mao muluto ani na recipe ani ha tanawa sa atong channel guys. Time na mo to kong gi. Kanaaw. Kami. Ano itambok sa baka din? Tama. Sibo. Ngamit kay guys. Saan siya walay bukong. Dili, bukog tanan be. Naakabukog ang unod Ba, dili. Ang gamit. Yeah. I found. Biskito na siya. Lettuce. Bukog sa baboy ni, baboy baka.
Barato kayo. Pila ka? 100 ka pin dami goro to o 200. Wala pa ka 200 eh. 160 bro. Tara guys oh. Yan. Na. Sabat sa ala kay nabot si Arnel. Iso sa kwarto ni mo ya. Paom. Ano, siso di ko siya guys. Dami ko sanan. Ini mo sa kinamas. Ano dia? Oh, bones. Nya. Ako. Pili kong parla. Napay mais guys oh. Sabak kay sili guys ay na. Oh, mais lagi kayo. Artista na ko na siya. Nga? Artist. Makikita ko ma-drawing. You're an actor. No. Artist. Okay. Napay ko nang ram na ibang. Aka nila awal mo tibang nga gab na. Pilde. Napay iba yung uno dito lang. Okay. Ya. Namat mo mas guys. Pepper. Bumo kayo. Sumak. Ang mais. No. Hilig mo ni guys. Tanawan niyo grilled balot mukbang na mo guys. Hapit na mo 2,000 ang views. Tanawan niyo. Tayo screen. Ang ngalab eh. Saan ka? Nabi may Yakult. Pantulak. Ami yung baka guys. Lahit ko ang ano? Lahi ang karne. Karne. Okay? Yeah. Sunod? Ang pagkasimok ba? Nahurot gina mo guys, awa. Mais na pabilin. Saan ko ng mais? Karot ko kung duha ka hiwa. Daggo ba ka na ko? Oo, awa. Daggo ka na. Ano naman sa uyok-uyok lang? Kasi pangalan nila. Uyok. Dili na kapinitan ba? Gusto ko di pangalan sa uyok. Ito yung ano? Dapat po nakasubscribe na. Subscribe na po guys. Road to 4,000 subscriber na ta. Mga 3,700 na karon na subscriber na to. Gamal ko bang Let's go! 4,000. Ayan. Gawa akong kamot. Hanggang yung kamot. Hanggang ginamos. Mas ginamos eh. Mumbai. Ang limitod na akong Bombay ko eh. Barato naman. Bombay pake. So guys, hindi lang tagbutob kayo na nabusog na po mi no. Nautunta na injure mo ani atong kinananay no. Nga nananay tag sa tuy panganlap. Ano yun? Bulalo no ni Ador. Ala adore. Lami kay guys, lami mo luto sa Ador guys. Shower. So sa wa pa nakasubscribe na, subscribe na mo sa atong mga subscribers diha. Daghang salamat ninyo tanan. Ay mo kalimot og click sa like og notification bell below para ma-notify mo kung natay mga bag-ong video parehanin no. Shout out. Tagay ta, cheers sa talab ning Yakult. Yakult na sa among pantulak ron. Daang. Cheers. Bye for now. God bless. God bless.